Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Gikaliguan ako si Mayo kaganiha. Nya duha ka papi ang naada ni kaning isa ka papi mo ni kang madam. Igsuon ni silang duha ni Mayo. Wala ko kahibaw kung unsay pangalan dani sa isa. Nya si Mayo kay ako man gikaliguan kaganiha, giblower na ko ni siya kaganiha. Unya kay wala may sudlay mga manang kinahanglan man di ay og sudlay. So atong palitan karon sa sudlay si Mayo. Halika na Maring, sama tayo doon Maring. Kay dool raman ang kuan kana ang pit shop diri. So bano nato si Maring Inday. Di ko kay giubak. Ay nabuo ni Tara na kay ag-snack ka dito. Unsa may gusto nimo? Ha? Balot? Mani, nagsamot ang Ha? balot kay atay. Unsa pa may gusto nimo? Ang patiyan naman siguro ko nimo, kay tiwasan naman ko nimo. Agkabuang manino Ay, lagi na, habol. ko na short pan. Aghabol mahinuon. Aghabol mahinuon ni ang udtong dako. Sige na tara na. Ito si Madam Joy. Uy bitaw giubos si Maring Inday, giubok ko, giubok pud sad si Joy. Unya kaganiha guys, ni anha na sad si Sir Musimo Pantuhan. Daghan kayong salamat sir sa imuhang gihatag na pud sa ako. Sa amo ani Maring Inday daw ni Joy. Gihatagan mi niya another sa giaragatas ni Mio. Daghan kayong salamat sir ha sa imuhang gihatag sa amo. Tapos naapay isa ka gatas para kang Mayo. Thank you so much sir Musimo Pantuhan. Guys, naay akong i-recommend sa inyo ha, tambal ni siya sa katul-katul, up buni. Unsa pa to Maring? Uban pa. Ug uban pa. Unsa pa nga uban pa? Basta kay Katul-katul, basta skin disease, di pwede ni nato magamit. Nya naada ni kang atilab ug kang atibing. Kani pod isa, duha, gihatag ni Ania para sa cut ni Madam Tucci. Thank you so much kaayo, Sir Musimo Pantuhan. Dayon, naatay pahumot. Kani siya guys, humot kaayo ni siya. I-try lang ninyo kay dili ni siya kuan kana ang sana alcohol kuan base oil base ni siya, dili ni siya ingon nga alcohol. Humot kaayo siya guys. Humot kaayo maskin pag mabuntagan, ibutang nato karon pagkaugma humot paghapon. So basin ganahan mo, order lang mo sa ako ha. Chat lang mo dito sa akong Facebook page Maya Mia. Tulo ni siya ka klase nga pahumot. Ang isa, napay isa Pero ang akong ganahan kay kani ang akong ganahan kaning isa kani mo ni ang akong ganahan. Kay murag kanang isog siyag baho like my smell. Bitaw char lang ha. Naa si Tita Sara Gaga. Hi ta. Hello. Suko pa ka sa ila. Suko pa, char lang. Bitaw. Guys, salamat guys ha kay ngano nakuha jud ni Ate Sara Gaga ang revenue karon buwan na March. Hello. Mao nang ako Panlaki ba din ta? Oo. Panlaki din na Uy, wala para ba ni nasudlayit Ako pa ni blower. Suko pa. Ay, Nabayot naman sa ni siya ta. Uy, nabayot naman siya kinano. Strawberry heart pa jud. liwat na nimo. Asa man igikan ta? Pati iro ta natagdan sa atong pagkabayot ta. Gusto si color, no? Isog kitag dugo ta. Tamang. Bitaw guys, magpalit sa amin ni Maring Inday sa ay uban ka Maring dili. Uban lagi. Uy, giubo ka unya nagkauna ka na ng pusit. Di man po. Daw buwan. Agoy Ginoo. Allergy man ni ako umo di man sa kuan. Na bahala jud ka. Di kag patuo. So kan, uy kasabaan kita dana ni Madam Ginoo ko. Unsa? Buutan na siya ta. Parehas na nimo ta buutan. Sexy. Ala na yan kuan ho. Uban lang Kuha sa ta sa kuan silhig dayon kay ato ni siligan dani okay mag clean up operation ta kay muli na mi ugma guys. Guys, dili mo maningala nga nagputi-puti ang akong kilay kay ngano di ay kuno kugang ni siya. Kugang ni siya ta? Oh, kugang. Kugang ni siya dani nagputi-puti. Kay kung lang kato ni nako ang puti,
Wala lang. Siguro ang mahitabo sa akong kilay, nagpinikas na siya, katulgid siya ta. Nagilok kaayo lami kay ko anon oy, lami kay kiskison ana pero dili nato ko anon kiskison kay ngano. O kiskison ni nato mga panit ni siya. Kay panit naman gud ni siya kani nagputi. Murag kugang ni siya ba unya kung anao nato so maputi gud siya. Ha? Hoy ta. Ta. Kani ka Madam Tuchi ni ha. Ihatag ni Sir mo simo pantuhan Ano mata ka rin? para sa kat, ha? Daw kani kang ati Bing o kang ati kuan, ati Lab. Ikaw, o diara o. Para man sa kagid ta, daw kana ang bunis imong samput ba butang ni Dani. Wala ba kabod Nag-ingon ba ka kay nagkatul-katul ka datong niaging gabi di ka kakatulog kay nagtukar ang imong buni, nakakaon ka sa kuan. Go crabs. Inshallah. O, Dani na ko ni bilin ta ha. Huy, imo ni isa ha. Dili ka ganahan Dani. Oh, umakot kagid-kagid. Awa kay kagid-kagid. Wala. Bitaw guys, flawless kay ni si Ate Sara gagatan-awa nga ni. Di naman tama ni nga ta kay ngano original ba na imong pagka-flawless no? Fair complexion. Pero nagkatul-katul kuno yan sampot na itong aging adlaw. Pero okay ra na ta oy, it's a part of the skin disease. Tara na Joy, uban ta. Ay, ta, kita uban ta. Siligin ninyo Dani ha, kani Dani siligin ninyo kay magpalit mi sa kuan. Sa sudlay ni kuan Mio. Daw blower ta. Pagpalit sa isla ko. Magpalit sa isla kunya dihara mo ag ignon mo nga agubanon mo dili mo aguban. Unya karon ag ingon mo nga palit sa isla kayahay pa sa kay ninyo no. Yes, of course. Di ba ta? Ana. Oh, ni uban na sila kay naglikay kay pasilihig dito sa sulod. Magpalit mo sa blower. Wait ta, ihatag man kuno ni Jing pero dili ba ang katong ito biya ni madam kay need pa biya to blower. Tagano yung blower and blower ko. Ha? Ako una ni Pagtarong daghan dahil sila blower ay congratulations. Ang akong palito na lang karon ko ano lang katong sudlay na lang, no? Sudlay na lang ni Mio. May pangiro kay Saan na ningon ta? Lahi man ang sudlay sa tao, lahi man ang sudlay sa biro. So karon guys, Sama ako ni Maya Mia. Ikatimir. Madam Joy. Kaya naada ni si Ray Igos. Pa, asa man ta? Wala, nagsyagit na si Maring ko. Si Maring na kurang kiling. Ali Joy kay ginuko. Ang kuan. Pagdali diha. Eh, nahihinay ka man. Mura ka man. Agpas kay. Ali din ni Maring. Pagdali. Nahinay pa kay. Nabagdaan. Uy, pati. Pati sa pa. Agpas. Hala. Dagan snack diri guys. Dagan may snack diri. Ala, lamunta ka ron. Kung ana ron. Madam Joy. Oh. Ha? Uy guys, basin wala pa mo nakasubscribe ni Tita Sara Gaga ha. Subscribe na mo. Kamutanan. Oh, kamutanan. Ayaw alang-alang nga. Buslan man. Oh, buslan kita. Oh, diri ta kita. Nyata agilan na. Ali Madam Joy, ama si Marie Hinday. Murag nang gawas sa humuta ta oy. Murag nang gawas sa humuta gipang ubo si Marie Hinday. Si Joy. Joy kan awat yung kan gani. May buhok. Yung gamay. Di man buhok. Buhok deh guys. So di ano ta sa store. Hi. Yes, naay ko anin nyo kanang sudlay sa dogs. Ano siya? Para asa na siya? Ay, ikaw mo sa dog. Oh. Ba't nga yung shampoo daw yan? Hindi lang scrub. Wala siya lang. Butangan ni siya shampoo dayon. Eh nga ni lugar kuno hay anak. Tapila pud sa miss niya. Hait bisa kay danak ta. Di ba ka ni mga ha? Hindi lang hait. Uy mo malaki. Di ba ka ni mga
O namo tanang ko po mag-ira nga ero ko. Pila ni siya? Ikaw tagyaan Ano po? Ano po? Sa tito ko. Sa tito mo? Yung ginapa, ano man po sa mga kuha niya pa. Like, pagkumangko niya. Yung mga cousin, mga pamangkin. Yes. 150 po ang ano. Ito, 150? Yun. Yung suklay? Ta! 150 pala yan, ta! Ang mahal-mahal pala. Ang suklay ko, tag 20 lang. Ito pong scrubber is ano, 80 po. 80. So, paano gamitin ito? Ang scrubber at ano. Ang scrubber, paano gamitin? Once na ano po, Magpaligo ako ng aso. aso. Once po na ganyan is wash mo ganyan na. Then after na, gusto nyo na lagyan ng shampoo. Kung gusto nyo, hindi na kayo mahirapan mag ganyan din. Oo. Ito na lang, lagyan nyo lang. I-open nyo to, tapos lagyan nyo ng shampoo. Bakit malambot ba ito? Ay, malambot Silicone din na. Silicone siya. So, ito, malambot din? Yes. Hait man siya? No, hindi siya na ice May naman siya. Tanggal man ang buko na nata. Ha? Akong mga lagas natanggal siya. Tanggal po yung mga ano, Yung mga excess na ano. excess na hair. Hair roll. Sige. Magkano lahat? Ito na ikaw sa sino na ta. Yung damit panlalaki na dog, Pero spider- kuan pa man dili pa man to pwede ta kay maliit pa man yun. Kasing liit pa man sa'yo yun. Isprihan mo si Maring. Isprihan mo si Maring. Ganyan mo yung ano ho. Uy, hindi ganyan ta pag-spray. Hi, ano sa inyo? Darling, ano yun darling? Ay, anuhin mo muna siya. Si sir, para marami kang binta ngayon. Ito guys, mga pagkain nila. Pero nakabili na ako dito. Kahapon ang nabili ko 1 kilo, 185. Medyo kamahalan siya, pero kailangan. Ha? Magbili ka ng toothbrush at saka nail cutter. Ay, ganun ba? Meron nail cutter dito. Baka gusto mo to eh. Andito kayo. Kailangan pala. Ay, may toothbrush? Fresh po? Oo. Magkano ang toothbrush? Dapat yun te. Nasa 35 po. 35. Kailangan pala i-computer sa inyo, no? Aso man yun. Ano? Huwag na gawin bayot. Ha? Ako, pag Ano ginawa naman yung mo? bayot yun. Pwede naman ipwede mo kamot kaya. Kasi kamot. Kani ba mo kumagkuy ana na mo ana na Toothbrush na sa siya iya. sa... Iana ta daw. Ay, uy Maring, kailangan mo ito Maring. Oo. Ay, may pambata pa na ganito. Yung bata, may ganito. Itugsok lang pala ito guys. Tapos iganyan oh. Toothbrush 200 no? 205. Ano to? Ano sa may chicken flavor? Toothpaste. Toothpaste nila. Ay, hindi mo na mag-toothbrush yun kasi bata pa naman yun, no? Kaya sa patabakan, naa siya ko ano daw. Wala ka ni good. Kato kang jing ba? Nindot lang ito kang jing. Nakuan, sudlay. Kahoy? Ako'y. Ito, darling, Yun lang po. Ayun na lang. Hindi na ako magbili ng toothbrush. Ay, iba pala ang toothbrush ng aso at saka tao, no? Though same siya ng ano for like structure din ito. Pero mas madali ito kasi buka cloud. So, yan na lang. Yan lang muna. At saka guys, ito hala. Isa ito giingon ni Kuan. Ayun na lang Tara. Isa pa nga dama. Hindi Airplane. mo na lahat, ne? Lalaki yun ta. Lagyan mo sa tago, basta. Dami ka na binta, no? Ay, yung laruan, Hoy, ta! Alisa. Ano to? Ang sama ni siya? Sa cats po. Sakat. Ano mo siya nagkalit sa biyat sana. Ang sama ni Para gyapon ni sa kuanta? Magkano lahat?
230 po. 230. Ah, sige. Yes po. Which goes, Nas- 700. Nasaan yun si madam yung bantay kahapon? Oh, ano po siya? Sa Ikaw? Malay. Auntie mo siya? Kasi. Cousin mo? Kasi gamay pa ta. Ano po? Career chest. Wala maliit. Yung pang, ano, pang bata pa. Ay, taka na ta, gamay, oh. Parihara. Di na pwede sa ihata, no? Pwede na siya. Ano po pala, ano? Ano pa? 1 month pa. Mag 2 months pa siya. Hindi pwede yan, no? Ano po green? Green po. Ang? Martins na ero. Ang saan pangan dito ta? Martins. Martin? Spence Martins. Nakabili na kami ng gamit ni Mio. Sara natin. Darling, salamat! Ayan. So ngayon, ano ang i-snackin ninyo? Pan? Hoy ta, pan daw kuno ihata. Saging, sinugbat. Kami? Wala Ha? may saging. Nandun sa unahan o, saging sinugbat. Ta, sinong pasaging? Sige. Di ba ta? Ay, pagpan-pan diha. Saging ra kuno yung si Maring Inday. Saging lang. Diba mo? Naglilihi kasi ako ngayon. Apisyusa ka talaga, Maring. Naglilihi. Ako Naglilihi. naglilihi ngayon. Kaya pagbigyan nila ako ng saging na ikaw yung ating kakainin. Bahala na gihutoy ko. Yan ang bahay ni Madam Toons. Parang pampas. Naay na pa sounds, guys. Asa malapit ang saging? Unahan. Uy, mura sa kabisado ni mo diri ha. May nagpunta pa kami doon ni Kita na may nakita Ay na bahay ni Madam oh. sabi. Dili man lagi niya banana Q. Barbecue man lagi ni Maring. Hello, walay banana Q. Dani? Banana Q? Oh, Duha na lang nabilin. nga mami. Wala na lain no. Asa nakikita? Mayroon doon sa Tumoy daw, guys. Diretso tayo sa Tumoy. Kabisado ni Ate Sara Gaga dito kasi taga rito siya. Gusto kasi ni Maring Inday na banana Q. Naglilihi kasi si Maring Inday kasi buntis siya. Nakastahan siya sa isang diwinding maliit. Ay, nagmarcha maning mga langayan. Pagdali ka mo diha. Ay, paggalita. Pagpalit dito ta paghuman nato ko ang lakaw dayon ta. Taali agpas. Layo pa yan? Ang duha asara. Tabok na yung tatak. Agpas. Tanaw tayo ng mga langayan karon. Arang nagmarch sa mga buang. Tanaw tayo mo karon buang mo. Pero amo silang palitan. Wala naman. Wala na, te. Napa? Sila ka bang tanong? Palpak ang plano kay ngano wala na may luto. Ay wala pa may luto daan. Nago niya ay sa Naliro ka pa. Pero kita. Maguna-una tagkaon. Kay wala pa man naluto, mintras init pa. Baling.
Pagkuha ito maring. A vlogger, oh. Oh, tama na na, tama na. Tama na na. Bayad nami madam ha. Uy, alita tabok tata. Ala, dagan. Apa sih? Snacks time. Atong dalhan si Madam sa saging ginanggang basin ganahan siya dani. Init pa. Oh. Chaka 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 chaka. You like banana? Nagpa sa imo sarba. Nag-un ko ni ba di na makontak. Sige mo reply sa yung text mo. Kumusta mo kabaday? Oh, dili 17 hours basing naiubos ko sa tuwa kay niyon man to nga kanang iyon ba ko nga atuon ako siya gikanta sa lamay kay ato buwanan siya sa check up. Di niya si siya ni magidarabi ato sa emergency niya di na ako mabiyaan kay gikalintura. Nak niya ako po di ko katawa kay di ko kabalo magpalod lagi. Uy, Maybe ako lod be. nagilod ako gibalik pud bing uy dapat daw magpalod sa tinan og 300 ipa-rejuvel tapos kuan Registered. Taki pagtawag wala. Ay asa man si Maday tawagan. Uy. Ikaw bing, naman load si Bing, di ba nawataan ka ni pa? Wala ko load mo, nang gabilin ako akong cellphone. Abi na ko nangatulog buday nakatulog ko alas 7 na sa buntag. Ako lasing ko. City na kagabi. Oo, kay nag-concert. grabe man ang iyang kalintura. Ako lasing ko. Ano man niya, man di pa siya po di katulog ipainom na ko siya tunga sa pampatulog na ako. Aya Dito na pag anak niya big kanang kuha na yung tulog. Natulog na po ko alas 7. Ako Kaya lasing ako ko. man iko nag-text ko kay Sarah o kay Jing nga pukaon ko 7:30 to 8:30 kay papamahawon ako siya para sa iya antibiotic. Oh. Pagka pukaw ni Jing mata ko naganaan ako alas 8 isa ra ka oras ko tulog ikunting na nako iyang ayang tambal kitapan ako siya pagkaon gipukaw na ko siya niya pagkalingkod niya di ako ginan matug na ko mahal ha kay kanang isa pa ka oras ko tulog inuman na imong tambal na diha sa lamisa mao na imong inumon siya ko pud balik kog tulog motor tulog ko nakamata mi mga kuan alas 2 Grabe bitaw no, kalit to kay kahapon kalita no. kay niya kani mag Cancer. siya dahil ulo kanang nana kay siya bation nana niya human kalinturado ko ino na live lang sa ayo sa pag-duty kay lain imong lawas dahil ulo biyahe gid siya duty gid siya Duty gid si uli sir. pag uli ni kalit lang ano niya Adyo ko kabalo nga naglain na iyang lawas ana pagkahuman niya gligo bing dito ra siya sa kuan natulog dito sa sala mahal imong bag kuan na kay manglakaw na ta nga dito ra niyo na siya nga basta mapakiramdam ko ni ko iwan ka na lang kay ano ka tayo na lang di ba Oh. so di ko balo nga kan iyon ato nag kana ko wala na pagkahuman na to kaon sa itulikan dito na abi na ko kanang lain ni ang lawas dito na kanang panugno ka nga init ako pag ana na ko grabe nag-apoy na magid siya sa kaya Kung tulad bibili na na ako ako papasok ako mga diri Kung gibili na to, Oh, nasyara din he. Moto ni anak ko nga edad una na to sa emergency sa Digos ano may nanang di ba ayo kay ang doktor pud sobra ka maayo pud ang doktor sobra ka Bitaw no. Ato na kuhaon si Mio kay ato ni siyang i-blower kay wa man ni nahuman pag blower kaganiha. Dayon ato ni siyang sudlayan. Daw ato dayon ni siyang pahumutan. Ay na Mio. Ari na Mio. Kinahanglan di ay kung naata ingon ano mo. asa na si Kuan? Kinahanglan ato ni siyang ati manon ug maayo. Isa ati Bing. Si Wow, may Mario. damit. Nanay, may damit! Oh. Ta. Asa to ato gipalit? Kato ato gipalit asa? Lamisa? Nasa lamisa ang gipalit namon ni Tita Sara Gaga. Mag-blower me.
Asa raman ang ipalit ang sa malamisa. O di ara. Di ay niya. Kumot naman di ay niya. Ang yan. Kuan. Hinatag to Ate Bing. Oh, dayon shampoo. Humot naman dahil kaayo ni siya, murag ipahumutan ni Sherwin pa. So kani, ihatag daw ni Jing sa agua. So kinahanglan ta dani og adapter. Kayo na siya nga ihatag sa agua. So atong gamiton. Atong i-blower si Mio. Ato sa ni siyang hukasan guys ha. Ang Mio namo. Tesa pa. Ato sa ni hugason ang imong sanina. Sanina man iti ka sa ragaga. So ato sa ni itiwas pag blower. Dayon atong sudlayan hala. Ang sa mani Ha? Gusto mo ulit. Ugma, malangit ko ni Madam Unya. Ito ba na mo lunes? Ha? Lunis? Ihatod mi lunis? Isa may makatod mawong radaran natin yung Si ako, si... atong i-blower guys. Look. Basta pa siya? Di naman ang kayo basta. Ang karing gani o dapit o. Para magkunin nila siya, para magkanang... Dali rin siya mauga. Mag-lower ka na ng Anaon. sa sulayan para dili siya mag... Pagduro-duro lang yan kumot. Dahil ito para sa niyo. Basta pa siya. Oo. Para siyang pagkuhanan ko sana ano yung supply. Kailangan doon din yung Mario anak. Para sa anak ka no? Halika ninyo. Lagi si Mio. Wala. Dana ha. Babe, stop ha. Stop talking. Kaya atong sudlayan. Atong sudlayan ang Mio ha. Atong sudlayan. Atong sudlayan. Sudlayan ato ang beheb. Di balik sa dali di. Hawili sa di. Agpas. Ato sudlayan ang ato bibi. Sige. O ikaw hawil na o. Ayaw ipaduol ha. Ayaw ipaduol. Ana-ana ho. Ana-ana. Dinhira. Ibabaw. Dito sa ibabaw. Ginuo ko. Balinta ka. Nga. Ayaw, doon ma. Ana-ana ha. Kaya para kuan. Ang Mio. Ang Mio. Urit kayo niyang sudlay. Sosyalan kayang sudlay guys. Oh. Ang Mio. Ato sudlayan pati dalunggan Mio ben. Sudlayan pati dalunggan. Ayaw pag ipundo lagi. Binuo ko na init. Raba kaayo ay ipundo. Dani. Ato sudlayan ang Mio. Balmusan, wala ma. Sige, ikaana. Kapalit na lang yung ito balingwan ma. Kasi palit sa Nani. patyan na na. Okay. Busong ka na ma. Okay. O, palitan pa nag-adaptor. Adaptor ba? Ang imong kuan na video, Ginoo. Ay, adaptor. Tanawa na ko ng saksakan. Oo. Sa ng saksakan. Dali ma. Ayaw pagkuan. Kani siya guys, Monday. Ang atong gamiton pag kaligo ni Mio. Butangan daw nato ni siyang shampoo dayon atong i-ana. Dali ma. Siya lang kayo. Sara na ma. Basta itong pulbos nito ko. Ay, napilap din na. Agoy, nagilabot pa ni... Sa tibing ka na ha. Itong pulbos niya, Parang humot ka yung arang bata. Daw ang paggamit dani sa pulbos niya, dili ingon nga diretso diri sa iyahang kuan, balhibo, iana siya una. Ay ha, iana daw ang iyahang kuan, dani sa iyahang simod, dili haplasan sa pulbos kay mag-atsing-atsing ni sila. So ingana lang, ang ulo dili nato apilon pag kuan. Awag kaning dani dapit sa iyang bakbak. Di nato apilon pag pulbos kay sensitive kay sila sa bako. Amo ba na mama?
Okay. Ang miyo namo, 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 ang miyo namo. Ala. Di ato na niya. Panandat. Ato na ning saninaan si Mio. Ang iyang sanina. Ala. Natangtang. Murag ipaak-paak ni siya, guys. Ato saninaan si Mio, be. Oh. Oh. Ala. Nindot og sanina ang Mio namo. Nindot og sanina among Mio. Ay, nag-ingon nga, isa ka buwan ko nun dito sa bukid kung dalhon dito mamatay. May pag ikaw ang mamatay. Ha? Nganong ingon maning tungluhon ang itoy. Ha? Nganong mag-ingon ka man nga, abutan sa isa ka buwan, patay ning itoya. Dito sa bukid, kay di kuno ko kabalo mag-atiman sa itoy. Dana yung buhok niyo. Oh. Yan na, itong buhok ni Mio, ha? Ato sudlayan. Ato sudlay. Kuha atong sudlay. O, dito ka pa Mars. Lalaki na, day. Oo. Yan ko ang kipambadji. Bako na siya ikapunday. Dako na siya pagmay. Basta kapunday. Ipakasta pa kuno ni ka isa. Ha? Ipakasta ka isa. Ayaw. Then pagkawaban ka puno. Sulod na mi ni Mio. Kay humot na kaayo ang among Mio. Ang isa ka itoy asa ka tuah. Asa ang isa ka itoy maring. Pitoy. Thank you so much guys sa inyong tanan. O katong nag-ingon nga isa ka buwan ra kuno ni ang itoy dito sa bukid kung dalhon nako mamatay na may pag ikaw ang mamatay animala ka nganong imo maning tunglohon ang itoy. Ha? Unsay pangalan dato maring? Diha man to sa imo ha maring nag-ingon maring unya gisultihan ko ni maring nga ingana nagyaw-yaw si maring Inday unsay pangalan? Si Faith Jones mo siguro? Ha? Faith Jones mo siguro. Oh. So karon ato na ni siyang buhian. Mio? Bihi Mio ha. Go. Oh. Oh, di ba? Thank you guys sa inyong tanan. Tanan daghan kaayong salamat sa mga suporta ninyo sa amin. Maraming salamat.